Salamat kay Lord sa gihatag kanamo mga grasya matag adlaw. Amo nagyampo kanimo mga wala ang taning pandemic sa tibok kalibutan kontinuon mga nini. Egala ang ato sender karon pinadagan sa gapong lalaki. Ubay-ubay mga napatambag ng lalaki karon. Nagsunod kani mga lalaki. Mapatawag lang kani sa nga Berting o gibahatan kani duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga ganang atong sender si Berting. Dili na ko gusto, kanang tao nga baka ko no ginawayon. Pero ako magtuo nga kining akong asawa na adi ning abadidara. Ug kung nga nung na problema ko, ingon ani man gud ama. Ay, Berting! Ikaw na Aaron, Berting? Oo, nga naman tayo. Tuo kang si Tom Jones ning nag-concert eh. Ay, abi na kong truck sa basura ang iagi. Grabe sa gawin. Makatuli sa boy para makaklaro ka. Ako pa di mo, Berting, no? Muapil ka ng konte sa TV. Kailangan ng tawag ng tanggalan? Tawag ng tanggalan. Ay, Tawag ng tanggalan? tawag ng tanggalan ba? Ay, Ting, kung mo apil ka sa tawag ng tanghalan, di ka magsilbi. Mo nga ari ka apil sa tawag ng tanggalan, kay tanggal kang klaro dayon. Hakpan eh. Istorya ta klaro ani day. Ay, sawa da, Berting, oy, kadaghan ba ni Mog? Apan, yabag ka na, bungol ka pag yun. Saan ba ka nalang, oy? Ay, nawayon yun mo. Eh, pagluto na dito, be. Ingon ani ka inawayon ang asawa. Nga, may hinay-hinay na gawas. Mao nga, usa kay gayon, ana. Presi Guards! Oh, padudong! Prendungards! Stilan, nasuroy ka mga dinis mo, adong. Ay, oy, porti, pangitan ako kaasa ka. Ngawon nga yung bahay taon. Aday, mo ni akong amigo. Suod ako nga akong gingon mo akong kumpare. Si Pariberting ni. At tingad sa akong mga isang pit na mo. Tingad, sampit tayo mo. Tingad! Ano ba? Pre, si Lina, ako asawa. Kaduan ako asawa. Magkano naman, tutyo naman tong pirmero ko asawa mo. Ni kadua. Ay, may adlaw, ti. Ay, adlaw sa Len. Oh, day tilya. Day ilyang. Nga sila sa panidudong ay. Pre, dali mo rin. Suod mo nga rin. Arita nga rin suod. Dali mo rin. Oy, Pedodong, nasaag lagi mo. O, ako gisuroy si Pariberting, Mare. Ay, mo di bagong asawa ni mo, pre? Oo, Mare, si Lina, aday. Si Marilyang taon. Sawa ni Pariberting. Hi, may adlaw. Maayong adlaw, side. Kining, day. Ang dami sa sila sa Dodong Lina, day. Ha? Awa pa mo pamahaw, day, pre? Dali, mahaw na may Mare. Aw, ano mahalo mo na sila tong Berting? Ay, snacks na akong giingon ko. Dili man pamahaw. Ay, da pariha, ramang good na good, kaon. Ang dami lang ko da. Soft drinks lugpaan ba? Sige lang, busog. Ay, lang, pre. Busog naman mo, pre. Ayun lang. Ay, busog ba? Ay, sagdi lang, God. Sige na, pagpalit na dito. Palit pa mga snack ka, pre. Busog naman tabi. May ikaw mo sa tanin nyo kay balibatan. Iya naman yun eh. Ato na lang yun ang kanuang taon. Sige, pre, kaon mo, pre. Ay lang mo kaikog, di bitaw na imong gasto. Ay, ikaw, day, Lina, kaog maayo, day. Kay murag ng luspad na rabag ka. Kaog maayo, day. Lami kay ng panburikat, day. Bago ginang hatod. Bitaw, lami bitaw, no? Ako, asag lamoy, anong bayhana, Berting? Ilong eh, padunggan ka sa pagkakas. Ang ano, pre? May gisulti mo? Awa, pre. Kuwang pa na ninyo, pre. Kaya magpapalit pa ta. Ay, di na may kaurutan ni pre. Ay, sakto na ni. Sige. Kaalo magmaayo, ha? Ay, mong kawaw. Magkalagkot yung kayo ng akong asawa. Isang diya sa tubangan sa mga bisita. Ubuhay yung mga po nga makapalain ba? Dong, doon na sila? Ano to babalik ka din, ha? Dagko kay glamoy mga tawhana. Iloy, ikaw ba? Ang hinubra ng batasan mo di maayo na. Kaya nga no, kung saan din batasan ako, ha? Sama, pagtuo kang maayo itong imong gisulti nga magyaw-yaw ka. Ay, gani ka makadungog sa paridudong. Pagka-uwaw na kayo. O, sagot ko dapitan nagpagkauhaw, pataka malakag tabi, Ay, oy. nalang tayo lang. Di gani ko agwantan, rap. Iyaan tayo ka sa waka. Berting! Nasulti gid ako ngadto sa mga asawa ang dili maayo. Sao naglagot man ko. Unya pagkasunod adlaw ano. Kadiyot lang naana. Unsay ato dong? May Berting, sumo no, para nang ilyang. Ha? Unsa man kuno no? Naireklamo ko to sa barangay. Ato lang ninyo dito, alam mo sa imo.
O, kinsay nang reklamo na dong? Si nang nagring. Unsa naman sad ni Ilyang? Unsa naman sa gibuhat ni mo? Nga unsa man, uy. Kay sumot sa barangay ay. Nay, oh. Sinang milagring ang may reklamo. Unsa ba yung gireklamo? Oh, kana, mo'y gusto ng kumasayran kung unsa na sa mga binuang ni mo. Halating, wa man ko'y gibuhating. Tanang ato na to ni, bida. Ikaw lang ato na, uy. Nabuang ka. Ikaw mo'y gireklamo niya ako yung patuon. Kahanggaw yan ni mo. Ikaw mo'y gireklamo, busa ikaw mo'y maadtuan ni. Adtuan ni, aron dili ni magdako. Bahala, di ko mo ato na, uy. Dili mo tungahon? O sige, bahala ka. Kinsay ka preso. May ako, ikaw man. Bahala ka niya. Oo, ha. Unya, dito na mis barangay hall. O, kinsa mo yung kuhan Clementine. Ay, ako, Kap, ako. Ikaw lagring. So, ikaw ang reklamo. Tubag ka, uy. Yung mga ikaw. Ako, Kap. Ikaw Ilyang. Okay. Lagring. Ikaw ay unang sulti, ha? Unsam ni imong reklamo? Akining Kap, ireklamo ko na yung babayhan na Kap. Kinagpataka na lang nagtabi sa mga among mga silingan. Gipakauwawan ko ini. Unsa man klasiha sa pagpakauaw? Gipanabi ko ani niya Kap. Nga may kabit ko ko. Bugat-bugat na nga pasangil, da? Pagpakauaw ka na sa dungog sa tao. Mauna pagkauwaw yun Kap. Gani gilayasan ko sa kumbana. Ug sawa pa siya mulayas kay kulata pa ko. Na-receive. Dakong damage. Dako yun. Kining unsa man Ilyang, ha? Dinood ka nagsulti ka, adi. Nanabi ka sa mga tao nga may kabit ka lagring. Huwag yun tao ko magsulti anak, Kap. Uy, bisag mamatay pa ni karon akong bana, Kap. Huwag yun tao ko magsulti anak, Kap. Patay pa. Ngano na apil man noon ko, ani? Nabuang ka niya, Ilyang. Di ang ikaw rin mamatay. Hanggaw yan mo, eh. Ayaw tuo, ana, uy. Di na tinuod. Lagring, naka-ebidensya, ana. Naka-ebidensya. Wa ko ebidensya pero na ako'y saksi. Uy, di na magsilbi day, uy. Kinahanglan nga, mag-uban siya kag saksi o ebidensya. Mag-unsa man ang saksi ni mo, wag ka ebidensya, ha? Di na dawaton sa korte, day. Di na mo akong gisulti. For your information, you're getting a wrong word and a wrong sentence. Kayo unsa mo gyud ang imong gisulti Ilyang, ha? Unsa may imong ipanabi? Kap, wag ko moingon nga dunan siya kabit. Ang akong giingon nga dunan ra siya laki. Awa Kap, awa mi angko na. Baga yung naong oy. Uy, Lagring, kung giango-ango na ka, kada kong kalainan ng kabit ug ang laki. Ay, kadyat. Unsa may nagkalahi ana Ilyang nga mauraman ka na? No, utro man sa kakap. Uy, kabugo ba yan ninyo? Ang akong giingon nga dunan siya ay laki. Kada na yung bana di ay laki man na. Unsa man na, babae din na iyang bana. Sa man na imong bana di ay Lagring, bayot na, ha? Tubag ko no. Dili. Unsa man na, babae na. Dili sad. Unsa lagi na? Laki. Oh, see? Kadungog ka, Kap. Siya mismo misulti nga iyang bana laki. Unya, Kap, dautan din na akong gisulti ug maingon pa ko, ha? Ha? Umiingon din ko iyang bana bayot. Aw, kana, pwede ko niya ikiha. Di ba, Kap, no? Ikaw, Kap, naamang gida nimo ang imong asawa nga si anak, pistang. Mangutan ako nimo, Kap, laki ka o dili? Lucky. Di pwede na kung ingnon nga si ng pistang, kanas ng pistang dunay laki. Iyang bana si kapitan, dili bayot ko dili laki. Biani. Di ba, Kap? Kani ako naman hinoy natapik ani. Dili adyon. Sabli. Nakakita yung lusot si Ilyang ang asawa. Uy, ni ka ni mo mudag raso, no? Rupig pa man yung abogado? Paisa jud ka mudag lusot, no? Basta mapiki na ka. Ay nalang pagliak ti Berting, naunsa ka man. Di ko muri basta ko imo kong gidamay. Imo pang gingon nga, bisag mamatay pa na kondayon akong bana. Nya namatay ka. Sapre, hay. Hal ko lang Ilyang. Ako yung ikasaban ng ayaw ko asawa. Huwag akong gibaharan nga kung mausap pa siyang panabi, biyaan yun ako siya. Nag-aabot may noon sa barangay pero dili siya maoy gireklamo. Kung dili, siya mismo maoy may reklamo. Unsa man sa imong reklamo Ilyang? Akong ireklamo ni Skanor, Kap, nangawat is amo. Gikawat among electric fan, ang among TV, ang among refrigerator, etc. Yapag ka Ilyang. Watay TV, watay electric fan. Labaw ng watay refrigerator. Ano lang pagtingog dihating sa baan ni mo, Timoy? Kanor, unsa man? Tinuli mga pasangil Ilyang diyan mo? Di taon na tinuod, Kap. Pag-iso din taon kong kawat. Kabugatan ng TV, samutan na electric fan.
Abaw na yun ang itsitira. Wa ko kakawatan. Ay, baka ko kay nakapoy. Gikawat mo ganiyang truck sa among silingan. Ito, di matutrak. Mudagan, patakam na kay Ilyang, oy. Nya unsa o man ni ron? Nga di man gyud siya angko na Ilyang. Mukiha ko, Kap. Ikiha ko ng tawhana, Kapitan. Sobo di Ilyang, oy. Patakam na kay pangiha. Sorte lang na suko ka. Kay kipalibaran di kang mangutang ka na kong 1,000. Singan ka nun? Suko mo na siya ka. Pangawan ako pangutang nga taon. Maong gibutang-butangan kung sa... Tinuod ni Ilyang, ha? Tinuod ni? Hindi mo malito ni mo, eh. Mangulit ha? Unya, nagod. Ikiha ko ng tawhana. Mangulit ha! Askang animal lagi ni mo, eh. Tumulong di kay wa kapautangan kanor, imo siyang gipasanginlan nga nangawat. Da, galagot ko to tawhana. Ay, gipakauwawan ko. Doon sa mga nakapagpakauwaw. Giingnan ko nga pasosyal-sosyal ko nuko niya. Waday ko'y kwarta. Sige ko nukong pangutang. Nya, di ra ba ko nuko mo bayad? Unya ko no akong bana na ako no'y trabaho pero perming way kwarta kay kuwang ipamayad sa utang. Nauwaw ko ng istoryaha dong. Uy, mga baos ko. Ako po na siya pagkauwawan. Awa niya, ngiga niya sa? Pero tinuod nga nang huwam ka niya kwarta. Da, 500 ramang good. 500 o 1,000? 500 ra, uy. Yung mingon man sa kanor nga 1,000. Ang, kaduhaman ko ng huwam niya tag 500. Di 1,000 tanan. Pagkakanahan yung dako, eh. Kaduha, di ka nakahuwam niya. Oo, unya, kaduhaman sa ko niya balibari. Kaya nga ka, eh. Apoy, nauwawa na yung mga mo. Pagkauwaw ka lang na ako na. Dong. Animal ka, Kanor? Wa pa ta mahuman, ha? Gikasabaan kog may sa kumpana tungod di mo animala ka. Karon lang ka. Ha? Di ko muhuno nga di ko makabawas nimo. Ipapriso ta kag animala ka. Ha? Wa ko kay ba nga may lain na sang giplano akong asawa kag kanor. Iya na sang kikiha sa barangay. Ug ang iyang kiha, dili na ni basta-basta kay dako ng pasangil nga iyang gihimo kang kanor. Diri lingkod mo. Bida hay. Kamu manggihapon eh kanor Ilyang. Unsa naman sa ning inyo bir? Return bout ni baby lingkod dire. Ilyang versus Kanor part 2 na ni Kap. Buti ng Ilyang ka, boy. Dumot kita siya nagusok ko. Gitingali siya wala nagpupunta ng kwarta. Hilom na Kanoroy. Bahaw na. Di ay bag-o ay. Ate pati pa unsa naman sa reklamo nimo Ilyang? Mukiha ko great Kap. Rape. Wag na. Think. Kinsa may nang rape ni mo, Ilyang? Ha? Naara diri Kap. Kitsa may suspect nimo. Ha? Kaila kay kaani Kap. Bangason og naong. Lisgagon pag yung ilong. Unya na ay naong nga murag na lumping. Lagom kay tagkugo. Murag katamnag ka lang tamnag kay nimog tamatis Kap. Huwa tingay ni kaligos ila Kap. Oh, sige pa nawayon. Oo, may pasabot. Ikaw kanor ha? Ikaw kanor nagpasingilan ni Ilyang ha? Nang rape ka niya? Ambot lang na niya, Kap. Anak gina siya Kap basta guilty di gina mo angkon. So, kimi si kanor ang imong ipasangilan nga mo nang rape nimo. Oh Kap. Tuhan na niya, Kap. Bakak ng Ay tayo. sa tingog da kanor, sa tingog. Sige Ilyang isugid kun unsa ka pag lugos o di ang dapita ka gilugos. Adtong adlong Domingo Kap mga alas 11 kagabion samtang naglakaw ko sa mangitngit nga daan sa eskina. Ngit-ngit nga doon na isuga niya. Doon na Ponder! Sabat ka kanor. Pagkuha sa motor no. Mauto Sige Kap. daw niyan. Mauto. Samtang naglakaw ko, kalit lang may miduol na ko, gitiunan ko ug bideklarar siya lugos ni. Unya. May gani Kap kay may dakong kwarta. Imo lang siya kitagado kwarta. Imo lang gihatag niya ang daan mo kwarta. Wa Kapoy. Giunsa naman lang daan nimo ang kwarta. Amo na lang gi-check-in. Kauwaw sa anak ko niya lugusas da pres karsada ka. Pauwaw sa ko eh. Napalay makakita. Kidot. Hindi na tinuod, Kap. Bakak ng tanan, Kap. Bakak na. Di ko kayo mo na yung pasangil. Ayaw pa makakoy. Angko na lang goy. Hindi na tinuod, Kap. Mamatay ko karon na yun, Kap. Di ko mahimong maglugo sa ning bayan na tungod kay... Load-on ko. Kadungog ka, Kap. Load-on ko. Labi ng tiguang pag yun mga babae. Oh my God. My gosh. Mas ako pa man gani lugosong laki ka po niya. Ako na noy man lugos. Di na ako mateka. Bayot ka kanor. Obvious ba ko? Ako nun ako bayot ko. Di ko kayo mapaglugos sa babae. Labing ng tiguang na doon ko. Bahala na ni. Basta gusto akong pagkatao. Basta
ikapatumatuon ako ninyo nga dili ko ripis ka, bayot ko. Ako ang mukihan ni bayanang dako. Mukiha ka. Yati na noon pagkakidor. Paano yung problema naman na koron? Nagatubang na noon may kaso tungkol sa kabuang ng ako asawa. At tungod lang sa kalagot niya nga wapa utanga, ibutang-butangan niya sa ang maong tao. Karon, sao naman ako ni. Pasagdan ko palang kahanin nga akong asawa nga mapreso. Gustong tanan ko siyang patagmon. Pero maluoy sa ko. Doon na magod na yung mga anak taon. Saon man din ako. Halihog tabagi ko ninyo. Usa man kung kamoy pasultihon. Berting. Bertie? Kadis Berting. Murag si Bambina, masiguro yung galdaan nito. Ano, bayot na? Dili. Kanang, ang bayot ka kanor, si kanor di ay. Si Berting, may problema tao niya. Kay nagatubang hinunog kaso, ang akong asawa, kay niya asawa, palautang ba, niya amigo, ang nakautang at siya aning kanor, nga medyo bayoton. O niya, iyang, o di siya paul mo na tipres, iya bang ikiha ba? Butangan niya, butang-butangan niya mga, kadabang mga, bayot? Butang-butangan niya, sumbong ba, para lang yun makiha taon ni Skanor. Nya last taon nga, ipasangilan siya nga, si Kanor ko no, agi-rape siya. So, karon bayot mo na Skanor. Kahanggaw. O siya, ikaw, di ko mong daginot ni mo, kay, di ko mong daginot, idara na, ang babae. Kunya, si Kanor, bayot de, ate pres. Mukiha ko kap, ako'y angay, mukiha, ani, dili siya. Ikiha na ko siya, kay di, ba itong, di siya makapamatuon nga, rapist ko, ako'y mukiha. Niya karon. Kahanggaw ni Siya naman, inoon mo yung nag-atubang og, kuan na si pres, ang kaniyang asawa nga si Ilyang, mo yung atubang taog, kiha, kay siya may kihang Kanor inoon. Unya, kanan, kisa nagpatambag. Si kuan, si Berting. Ang bana ni Ilyang. Barang Ilyang, kay kada yung asawa ko no, Yung takal problema, istorya. Takal istorya. Kada bang manuyo Sili ba? ang baba na Berting. Bitaw Bert. Kanang May pa, Bert. asawa nga inana, kinahanglan imo ng pantunon. Ikaw ba naman ka pantunan ng asawa laki kagot, di ba? Tinood. Magkadaot man na nimo sa imong pamilya, sa imong mga anak, no, di ba? Ba't di kayo paminahon, nagkakunta ng asawa, nga ipakita, bana ka. Dili gid maayo ti pres no. Oo. Batik yung mga inana nga klases babae nga nang takalag. Takag ngal-ngal Oo. ba niya di makari. Nya may ragi unta kun mahatod og dili punan na may tao nga Uban nga punan. punan Oo. dili ba kuan ba dili ba Ang sobra kuhaan, ang Oo. kuangan punan. unya dai musulti nga kana bitaw musulti nga kuan na jud kaayo ka murag siguro na ka di na mayo kuno pa kay siguro kuno manguno ka gyud Manguno gyud ka. kuan kuno Oo. ang tinuod ba Kana, di ba ana gyud dili mo. kay ingnon nga uy kuano Limang ka nasa istorya ti pres ga. Si kuan ay laki. Katong iyang bagingon nga. Ay, katong yun nga, doon ay laki. Unya, ay, nganong ko ano man ko nga, wa man ko maingon nga doon ay kabit. Ang iyang giingon nga doon ay laki. Mao na. Magkalagot, no? Magkalagot. Magalimot yun. Ang iyang dunay laki, sa kana di mo ba na, di na laki. Unsa din na? Malagi. Oh. Pilosopo, pero magkalagot. Makalagot. Magkalagot Makalagot yun. tayo. Dili ba maayo? Munang, ikaw ba na ka, ikaw na mahibaw sa mga asawa pagpantun. Pantuna na. Pantuna. Dong Berting, ikaw magyud ang hawd sa inyo ang panimay dong. Lisod ba kay na inana dong? Basta lisod na inana imong asawa. Di ka kasabot. Na. Ambot lang. Unya, kung ikihas siya tong bayot, Patay siya. pa... Nadagan na ba itong kwartang bayot at pres? Oo. Ba't Kaya wala? nagpahuwam ko itong kwarta. Ug Nya siya, ipapriso. manghuwam ra kwartas bayot. Ug ipapriso, ano mo tagan? Mao. Abam? Murag na kay kasulti diha. Nadugay-dugay ko kaya kung di paambit o gasa dapat makita sa Bible kinaiya siyang asawa. Di man nimo makita. Kusog kayo sa mo diskarte no, kusog Mayo, makak, mo diskarte. Oh. Diskarte no. Tumo. Tumutumo. Kanang naangon sa inyo niyong dili ang problema ba nagsunod nga mga asawa nga dili mayong ehemplo. No, gasaw na bitaw. Iya karon. Arita sa English version at pambit. Way bisayan. Niya may Bisaya pero ato po yung English. English, no? English. Mrs. Sir, ingnan na yung mga asawa, no? Ganihan ni sa English nga version. Sabi na. Pabasa niya sa The Book of Sirach, chapter 23,
verse 13, verse 19. The man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 times brighter than the sun. Aha. And He sees everything we do. Wala ko man na maigo, ma'am. Uy, Ha? Dili! Ang ako kaya sa ang ato na nga asawa man to. Malaki, ang asawa ba, ang na siya nga, mahilig Di. siya magdiskarte, Oh, mahilig ang tada binuhatan, makita yung Ginoo ba? mahilig Sa- siya magbutog dili maayo. Bisa kung saan pa nagpamakak, nakita sa Ginoo, kaya ang mga matas Ginoo, hayag pa kay sa utong-tutok, kaya mo, 10,000 kapilo, kay kayagon sa utong-tutok. Mm. Pero, Gihap. ang asawa, boy, giliw. May, dugdugkang o, anong imong asawa, para matagam. Kulang ko ng mga asawa, karoon ni kasunod. Asawa kita, tinundod. Eksakto ginong gingon sa kumangon sa buhol. Nga, Sebong. Kani ko ng problema at mga asawa, problema ng mga bana, problema ng magtihayon. Ito akong mangon sa buhol. May ragyong, nabayot ka kuya. Kawa ka problema? Wala ka sa kay problema. Ikaw din, nalipay ibayot ka din. Nasa kay problema, uy. Pero napulaan yun si Ate Pris, kay puro asawa na pa na. Asawa ng pabuyag ko. Ay, ginoo ko. Asula ni asawa. Nala, uy. Nagpakawa mo na itong mga kababayan. Sige na. Mahiman ko. Mao na, oy, ikaw, Berting to. Oh, Berting. Badlungan ni mo asawa, oy, di mayo na yung binuhatan niya na. Okay, mapriso pa. Priso na lang na. Priso nating, para Ano kuan. tagam? Og mahay, unsay may tabo ato nga gikiyat siyang kanor, ay Oo. papriso na. Para matagam na. Di mayo na yung buhat. Ilang diskarte. Uy, ginoo. Bati, Israel. Na may usahay nga kanang naman ay usahay ba nga gingon nga ang gisulti sa to ha Ang isulti, ang imo kunong binuhatan ba makita sa imong gisulti o ang imong gisulti magkita sa imong binuhatan Kana. sa may tinuod anak malukop sa diskarte oy kana, mo. ay rag yung nabayot ka kuya ang problema no lawg ros baboy Og hatag og motor. 20 pesos, hatag. Ang problema ni mo niya. Telepon, ana ni mo. Ipapunag 5 kung palit ko sa pandesal. Salamat po